Samtang dito sa lalawigan sa Negros Oriental, duha ang nakalas human miulbo ang sunog sa may sitio Bidyaw sa barangay Magsaysay sa lungsod sa Dawin niadtong Sabado sa buntag. Dili na mailang patayang lawas sa mga magsuong Montesirin human sila naapil sa gilamoy sa kayo. Gila ang duha ka magsuong biktima nga sila si Lini Joy og 5 anyos og ang igsuon ning si Elina Montesirin 3 anyos. Sa investigasyon sa kapulisan o sa Bureau of Fire Protection nahibilin ang mga magsuon samtang ang ilang apuhan na narbaho. Anaa magpuyo ang maong magsuon silang apuhan human magkabuwag ang ilang mga ginikanan. Why nakitang ebidensya ang taga Bureau of Fire Protection nga makatumbok sa hinungdan sa mong sunog. Apan adunay tabi-tabi nga gipadlak kuno sa apuhan ng ilang panimay maong wa dayon makagawas ang mga magsuon sa nang miolbo ang kayo. Apan gipanghimaka kini sa apuhan. Upon verification, nakita nila dito nga nasunog ni usa ka balay. But unfortunately, sa pagkasunog sa balay, naapay duha ka bata nga na-involved or nasunog yun sa pagkahitabo. Dito ro gusto ni iyang apuhan kay ako maghatag po pagkaon na ng mga bata dito nila.